Usa ni sa mga common kaayo nga ebanghelyo nga gibuhatan sa nisiyag kanta. Kamo ang asin, kamo ang kahayag. Musugot mo nga mahimo mong asin? Kadto ra bang asawa ni Lot, kadto bang sa Sodom and Gomorrah ba? Nanagan man to sila, pag dahunog na giingnan sila sa Ginoo, ay gyud mo glingi ha. Sus nilingi man ang kaning asawa ni Lot, nahimong asin. Kamo, musugot mo, mahimo mong asin. Kinsay musugot, tas kamo. Nangahadlok na. Musugot mo, mahimong kahayag. Kinsay musugot, mahimong kahayag, tas kamo. Mamili, sad mo. Na, magpili man. Pero kining asin o kining kahayag, parihara ni silag, puparihara ba ang ilang functions? Unsa man, naghatag o kanindot sa palibot or sa isig katao or sa kalibutan. Ang asin, naghatag og daghang kaayuhan sama sa pagtimpla sa atong gikaon, pagpreserbar sa atong gustong i-preserve nga mga presko nga mga karne or isda na ma-preserve na pinaagig asin. Kung sa nang asin kanang makapatambal po na imo na igargol mo maayo imong mga kana mga minor lang nga mga sakit-sakit mga ayo na. So naghatag og kaayuhan. Mo na kung gusto kang mahimong asin, ang pasabot ana, gusto ba ka nga ikaw tighatag og kaayuhan or tigpangayo lag kaayuhan? Sige. Unsa inyong gusto? Tighatag og kaayuhan o tigpangayo og kaayuhan? Unsa roy imong gipangayo karon pagsimba nimo karon? Unsa imong gipangayo sa Ginoo? Nga mo yung kagaay kong kwarta, Lord, kay bayad na ko sa akong kurente, ibayad sa akong sa panadiha, akong pariban sa akong buhok, ibayad na ko sa tuition sa akong anak. Pulos mo na nangayog kaayuhan, tagaay ko nga maayo ko sa akong sakit, nga mabuutan ning akong anak na tapulan kay tanan. Kining akong anak na naadik na sa drogas, kaning naadik na sa computer, maayo unta ni. Pulos man na imo, pulos man na nangayo kag kaayuhan. Pero suway pangayo, Ginoo, makapanghatag na unta ko og bugas akong silingan. Ginoo, ako na untang makalimtan ang sigig panghuna-huna aning paningil aning utang. Ano ba? Ginoo, kanang tagae kog kadasig nga magsigi kog palit og slot para sa kanang simbahan. Ano ba? Nangayo mo na. Oy, wow, klaro kay mga naong ninyo. Nabi tayo pipila tingali. Ginoo, makapasaylo na unta ko aning kabit sa akong bana. Makapasaylo na unta ko aning akong bana nga nagsigig inom, siging sugal. Ginoo, makapasaylo ta ko aning akong ugangan nga maritis kay tanan. Sigihan kog daot. Or makapasaylo ko aning akong bayaw na portis ang animala. Kana mo'y pangayo aron tighatag kag kaayuhan, dili tigpangayo lag kaayuhan. Mo na diri sa atong unang pagbasa, ang sinugo sa Dios, ang representante sa Ginoo nga mao si Elias, ang propeta, nangayo og kaayuhan gikan sa byuda nga wa nagiayo ang kinabuhi. Nganong wa na may ayo? Naghuwaw man to. Wa na sila'y kwarta. Wa na sa ikapalit og harina. Nangahoy siya alang sa katapusang pagluto sa pagkaon. Human nilag kaon ato og inom sa juteng tubig. Wa na siguro mabuhi pa sila sunod adlaw. Ni ay niabot nga tao nangayog tubig. Di hurot ang tubig. Pagsunod ni pakapin pa gyud kay naaman na atong panultihon kada bitang magkomedya ta nga. Naamoy tubig diha nang siya. O naa, paim na ko ha. O inom lang diha dong. Nang dili ta mapas mo inom tag tubig nya watay kaon. Ana.
Gikatilas tubig ba niya ang tumong dai kaon mo sa to kang Elias tagay kog joteng tubig be anak niya mo pa gani paglakaw ingon din siya nga tagay sa kog gamayng torta pan kay pan may ilang pagkaon dito nitubag dayon ang byuda ikaw sinugo makakas Ginoo nasayod gyud ang imong Ginoo nga kaning akong gamayng harina ug ako ning lutuon para ako ni ug sa akong anak human ani mga matay na mi sa gutom. Ana, unsa may giingon ni Elias isip representante sa Ginoo. Naminaw mo sa first reading? Niingon siya, hatagi lang ko, himui kog torta, nya ikahuman himui lang sad niya ang imong anak og ikaw, kay ang Ginoo nga akong Dios nag-ingon nga dili mahurot ang imong harina. Og naghimo ang byuda. Humaghimo, sige siyag himo. Hangtod ni balik ang uwan, hangtod ni balik ang mga trigo, wa gyud mahurot ang iyang lana, ang iyang tubig ug ang iyang harina. Mutuo mo nga nahitabo ni dili. Tuo lang mo gud kay gisuwat man ni dinis Bible di man sa naisuwat og di na tinuod dugay na unta ning gipapas. Tinuod. Ug mao ni ang sikreto aron dili mahurot. Do na pag-word diri nga nindot kay tananay. Niingon si propeta kana ganing Elias pagsulti niya sa byuda. Ayaw kabalaka. Buhata ang giingon ko kanimo. Sinang ana, ayaw kabalaka. Buhata ang akong giingon nimo. Kani bitang magsunod ta sa sugo sa Ginoo nga igsoon nga ang sugo sa Ginoo panghatag. Kanang mga taong manggihatagon dili sad na mabalakon. Kabantay mo? Awa gyud mo kasuway. Kana bang magsigi kag hatag? Di sad ka mabalaka. Ambot lang ninyo. Kamo, mamukasuway, panuway na mo. Sige palit og slat. Sige palit og slat. Mawagi na imong kabalaka. Dili sa simbahan. Kaya imo man ang gihatag sa simbahan. Unya, inighatag nimo ang Ginoo sad magsigi sa hatag nimo. Mo nang mawa ang kabalaka. Kay ang imong mga grasya nga moabot kana bitang di ka mahago, di ka ma-stress og pangita. Ihatag sa Ginoo pero mo ingon ang Ginoo ha pagyaka diha. Pagmik sa nang terminos ako mga iyaan sa una gamika. Ayaw pagmika diha magsige lang kag tan-aw ng cellphone anang TV nya di ka mo trabaho. Lihok pero ayaw kabalaka. Kaysa muliho kag maayo hapit 24 hours kang gasigig trabaho aron makakwarta nya inig-ending manghupaw lang gyapon ay paita lisod inigmata lisod di ba bisag nanay sweldo lisod mangutkot lang gyapos o inigdawat sweldo mangutkot mo so kabantay mo ana klaro na inyo mga naw. Pero siging hatag siging hatag sa ngalan sa Ginoo panghatag ana nya sunda gyud ang gusto sa Ginoo ay pagsig pangayo hatag nawa di ba mahibong ka wa gyud stress ang kinabuhi bisag naa pay dako kay problema mawa gyud siya nga naman dili bakakon ang Ginoo unya siya man say tuburan sa tanan tanawa kaning ni ang kandila gasiga ni kani ba kani? Sigano. So ni-serve siya siyang purpose. Inig-aop ani niya kay nahurot na ang oil. Ang kandila day mo'y maproblema o pangitag oil. O kani ding suga na to mo'y maproblema ang pangitag oil. Dili oy. Ang gi-in-charge ani, ang pare o kanini ang tig-in-charge si Stereme. Mo'y mukuhag oil, nya ibubo diha. Nya naghago din ang kandila diha. Kanang asin og parat na siya. Diin mo na siya kaparat. Siya diin mo naning kamot para mo parat siya.
Natural, gitawag tog natural. Nature ba sa asin? Pero mawa ang iyang kaparat, tunob-tunoban na lang na siya, din agad mo balik ang iyang kaparat. Nga naman, din naman siya manghatag. Kung sa'y tawag ninyo sa asin nga dili mahilis. Nga na bang asin ba, nga imong itimpla, o niya, human dili mahilis, kay mao bitaw nang uparat ang imong giloto o mo timplahan siya, tungod kay ang asin mahilis man. Mawa siya ba? O niya, og dili mahilis. Bisag gamay lang yung hilis, di gyud siya mo share sa iyang kaparat. Kung sa may tawag ninyo, anak? Hugaw. Bas. Uy, bas man ning atong nahug diri sa atong utan. Mura mag-asin kaputi niya bas man ay or tawas. No? Tawas, gigipino. Pag ana nimo, wa man nimo para, tuwa man sad mahilis. Uy, nabuang ka diha, tawas man na. Pero inig kahilis, asin di ay. Kay mahilis man. Di kausang ni share nako nga pamantingal ito, murag naka-encounter siya ni Bishop Chupilo Kamomot ba? Istorya rin hawa ko kay Bawag tinuod ba to? Pero ang nag-istorya ani, usaman kakatikista. Kay nahimo man sa tong head sa katikitical komisyon sa atong diocese, Bishop Chupilo Kamomot. Nya pagbisita ko no dito, gatimpla dayon og kape ang daay gay kog kape apa kutawi kog kape di kutaw day kape ang katikista diranyor na istorya sila inom dayos Monsignor pag anak ko no nitan-aw ko no sa naong sa katikista nya ni smile nya giyarok og inom naday tibong siya giinom man tong Monsignor og diretso nga iyam tanang hinahinayon kay init man pag smile ikaw ang kuno ni yarok bag inom di iyan nyor humana ka nyor mana day gihipos niya pagbalik niya sa kusina ang iya dayang nabutang ayuday salt man di ay mo may nabutang niya suporti detong parata ana mo tong nitan-aw di ba pait man ang kape suway kape pait naman ang daan butangi og ayuday salt di ba iginom nimo mura jud kag mukulima pero ni smile ko na sa Monsignor ni smile ko naman ni ana man giyarok na siya ditong gahipo sa kon gahilak ngayo sa pasaylong Monsignor salamat sa ilua jud kunyor nasipyat kog kuan giinom niya ingon siya salamat lang pod kay doon ako'y okasyon sa pagsakripisyo. Sakripisyo giinom. Manggihatagon kay Monsignor sa iyang sakripisyo. Di ba? Kay og uban patong pare, labi na kining gawali. Way siguro ikan, usa man ning imong timpla kalaing paglamian ni. Igbalik dito, danghaga sa nimo katikista ka, ingon anak ka kadanghag. Napatay na. Sige na ito yung katikista, meron tag mamatay kang pariya ka, meron tag mamatay ka. Pero si Monsignor, manggihatagon kaayo sa iyang gugma, sa iyang pailob, sa iyang pasaylo. Nagihurot kanya ginom, gipakita niya nga, kining imong sayop, kaya ko to. Di ba? Kining imong sipyat, kaya ni nakong imnon, ladokon. Kining imong batasan, kaya ko ning kanon. Di ba na may mga batasan nga di makaog iro? Na mga batasan di makaog iro. Pero og ikaw Diyos non ka, manghatag ka sa imong gugma, sa imong kaayo, kaya gyud. Kanabitang magpatambag nako, padir grabe na gyud kay niyang gibuhat, din agi ni makaya padir, din agi makaya, ako pay nangita, ako pay kulatahon, siya standby lang musuyo pa, nya ako'y kulatahon, di na mada padir. Nako madara lagi na basta mosunod kas Ginoo. Unsaon man pagsunod ang Ginoo padir? Pagpakamatay. Ana. Tanaw ang Ginoo sa iyang gibuhat. Nagpakamatay. Tanawa ang asin. Kanus aman siya makatimplas tong ikaon. Mahilis, magpakamatay. Kaning siga. Kanus aman siya musiga. Kun hutdo niya ang iyang lana, suyupon, di ba? Pero man, di ka mo suyop, di ka, ngiga good. Hatag ko ni, mahurot ni,
Pres byuda ba? Mahurot ni. Ayaw, di na mahurot. Mao na manghatag. Karon bitaw inig anniversary nako sa akong pagkapari. Karong kuan di ay, by the way, karong June 22. Mahimo naming 18 years sa among pagkapari. Kaya naordinahan man ko kuyog sa akong napo kakauban June 22, 2004. So, mo 18 years may karong June 22. Naanda na kaayo na nga kanang naay mag-celebrate para sa akong anniversary. Ana gyud, kalabi na ni Anas Parokya, mo celebrate gyud para sa anniversary. Kaon, inom, tukar-tukar, napay manghatag og mga gifts. Ana, no? Siyak pa ko atong last year ba to? Last year na ko nga anniversary. Tagaan ko ng frame nga nindot kay pagka-paint. Mahal ra ba kay ito pagka-paint sa kong naong? Perting nindota ato. Ana, nakunahon ako nga karon 18 na, mas nindot nga pa dako-dakuan ang selebrasyon. No? So, hangyoon ta mo, donate mo maayo kay para mo dako ang akong selebrasyon. Nya unsa man ni nako pagpadako, akong giwagtang ang selebrasyon dinhi sa parokya para nako. Magluto tag lugaw, mag-feeding tag lugaw sa tanang kapilya, sa tanang parishioners, atong pakan-og lugaw katong gusto mo kaog lugaw. Okay na ninyo? Ako na akong buhaton rupit sa 22. O niya, hangyoon ta mo nga mo-donate mo, palit mo 11 minus o sa kaslat para sa pahinungod, pahalipay sa akong kana ganing 18th anniversary. Palit mong slot. Kay kanang slot, di mo na para ako, para mo na sa parokya. Pero ang akong gihigugma o ang makapalipay nako o gusto ko ninyong lipayon, ay ko pa nagbir, ay ko pa kan aglitson, ay ko tagaig mga gifts nga igsusulob, ana, tagaig ko makaayo sa parokya o sa simbahan nga akong gialagaran. Lipay kay ko ana. Palit mong slot, sagusa lang. Kamong tanan nga nakauyon ani akong pagkapari. Palitig slot, usa lang. Gikan karon hangtod pitsa 22. Nya ako nang sugdag kwinta, kanang tanang slot nga akong isulti pila na atong halin, ako sang kwintahon diha, pila ang nahalin. Gikan karon hangtod pitsa 22, mo na inyong gift nako, nga ako sang ihatag nga ris parokya. Di ba? Kaya manghatag ta. Makapakuan man kani, makapa-relax man kani nato. Sige, testingin ninyo. I will assure you na agad mo'y divine unity. Di na mo magka-away-away sa inyong pamilya. Naasan mo'y prosperity. Mulambo ang imong kinabuhi. Nya naadayo'y satisfaction. Wala ka nang hahanapin pa. Di ba? Kaya, ni-appreciate mo sa akong pagkapari karon, ako ning idedicate sa atong simbahan. Kay mao man ay akong hinungdan nga na ako. Nya ako sad ni commit sa akong kaugalingon nga gahapon man ni ako gisugdag announce, sugod gahapon mopalit sa kog 11 minus 18 ka slots karong buwana para sa tablata para sa parokya. Gahapon ipalit na kog 5. Ana, pila na lay punanan. May kay mo kwenta na. Anyag naasad ninyo gusto mo uban sa akong style nga mopalit og 18 ka slots pahinungod sa 18 years nga pagpasalamat nako sa Ginoo nga pari pa ko, og magpasalamat sad mo nga napari ko, apalit sad mo 18 slots og kaya ninyo. Pero 11 minus usa ka slot kay usa ra man kong pari. Nya iampo nato ako ug ang tanang kaparian, labi na ang akong mga batchmates. Na diha sa San Fernando Rey si Father Murphy Sarsunas. Naas Konsolasyon, pero karon on leave si Father Lito Peralta. Naasa Buhisan Parish Priest Father Mar Balili nga mo na rin nag-process sa atong
canonization or pagka-canonize ni ganing kuan Bishop Chupilo Kamomot. Tuwagan ni ron siya sa Roma karong mga adlaw niya ay paman Paris Anas Danao si Father John Almasol niya tuas Talisay si Father Roger Piloton niya ay paman naas Minglanilla Father Roy Bukag tuas sa Naga kanang sa may sa anak dia Uling Naga Father kaning Edgar Sondo niya tuwa sa Santa Lucia man dapita dito Asturias si Father Christopher Amores tuwa sa Santa Fe Parish Priest si Father Dave Villasiran niya ang ikana po nag-eskwela karon nag-schooling na kanhi diha sad ma-assign sa Gitsimani Parish si Father Jojo Aquino. Mao ni buhi pa antud karon. Iampo sad mi 18 na mi katuig. Nya og dinhi ang akong wish ninyo kung gusto mong mopahalipay sa akong 18 years tagailan ko ninyo og usa ka slot 10 minos kay ako nang ihatag dinhi sa atong parokya. Ninduta ka no inig ka sana inig ka June 22 inig ka 23 musugo dayon ta dirig operate sa pagtukod sa atong kumbento kay nahurot-hurot ng slot dako ang kalipay ana pwede na ko mamatay bitaw mawagid imong stress ug makakita ka sa Ginoo nga naglihok wag tang stress mo na pasalamat ko karon di pa ko mo announce pila itong halin kay amo pa manggikwenta ang bangko ug karon pa man makita ug pa to ma-report so ako lang yang i-announce ug pila ni atong halin sa slot ako lang ning gihisgotan tungod kay kamong tanan nga nagsigig palit og slots para sa atong mga proyekto nahimo gyud mong tinuod nga asin og kahayag sa kalibutan dili lang dinhi sa atong parokya sa San Vicente Ferrer Liluan whole world pasalamat tas Ginoo nga midan-ag ta nganong midan-ag man ang atong parokya nganong nidan-ag man ang akong pagkapari nga nakaabot yun ngadto sa tibuok kalibutan nga naay mga Cebuano speaking mga residents tungod kay gasabwag tag kaayuhan gasabwag ta sa pulong sa Ginoo gasabwag ta sa kabubuton sa Ginoo og ningkamot pagpuyo muna si Elias nga nagsunod sa Ginoo nakasabwag ngadto sa byuda ang byuda nakasinati sa Ginoo ug hangtod karon gibalik-balik ni pagbasa tungod kay importante ning mahibaw-an sa tanan nga kun manghatag ta ang Ginoo dili mohunong paghatag nato di ganita manghatag magdinaw ta mahurot gyud ang atong kalipay ang atong kahiusa magpunay tag gubat magsige tag away mahurot sad ang atong katagbawan di nata makafeel nga kontento ta magsige tag pangita sawa diha na siya kuyaw kayo mas stress na kaana magdepresyon pa ang uban maghikog na tungod kay wa na sila ka-feel nga mapuslanon sila so salamat kaayo natong tanan labi na sa atong mga kaigsuonan nga siging support nato dinhi usa gid ni kabuhi nga timaan nga kita naghatag og kahigayunan sa mga tawo nga magdaig sa Ginoo kanalang kada abot dinhi sa atong mga bisita mulingi din kanindot gyud pader gamay siya pader imong simbahan pero cute di ba nindot kuno kaayo ngano man makadaig sa Ginoo tungod ni sa ginagmay-gagmayng palit-palit og slot nga nahimong nindot nahimong makadasig himuon tanis ato mga silingan himuon tanis tanan mahimo sang nindot ang atong katilingban maghiusa tag panghatag og kaayuhan sa atong nasod ang mga government officials manghatag og maayo nga simbahan ang simbahan manghatag sag maayo ngadto sa mga government officials pagkanindot puy-an sa Pilipinas kaysa magsigig away maghinatagay anang mga
kalagot, kanang panaway, kanang siging criticize, kapoy. No? Kapoy. Sige, manindog ta mga tighatag.